everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nakamat ko na day siya ganina, ma'am. O na, Unya, unsa man, ma'am. Sundon dayo na tong lalaki nga misuong din, ma'am. Ma'am? Nganong ilumang kay ka? doon na lang nakapalibog na ako sa nahitabo na. O sa may nalip ka ni mo, ma'am Dorina? Ang gisulti ni Poldo. Ha? Kay unsam day yang gisulti, ma'am? Wa siya planong patsyon ko. Unsa? Ay, ngano man day, ma'am? Ay, ngano nakasulti bang kaana, ma'am Dorena? Tuon sa gisulti ni Poldo. Ayaw ko bugsa nga patyon ka! Ako ang imong atraso ug dili ang doktor! Yeah! Kinahanglang mamatay ang mong bana! Dili! Mao na iyang gisulti, ma'am. Di siya magpapugos nga patyon kaniya. Unang liling, Ay, may sulti na siya, ma'am, nga kinahanglang mamatay si Dr. Bredan. mao ka nang ako nabati niya, ni Luloy. Magkapalibog kaayo. Uy, kung mao na gisulti ni Poldo, buot ipasabot ana, ma'am, nga si Doc Joseph ra ang gusto niyang mamatay. Mao gyud. Sa among pugno, wa siya maning kamot nga mapasakitan ko og maayo. Ala, no. Ay, ngano ka, ha? Kalakot kita po. Miduaw ka ni Poldo sa prisuhan? Oh, Nganong napriso man siya, ha? Eman? ayaw nang pagutan. Ang imong pagtago na lang dinhi ang atimana. Kinakit-an na rabas mga pulis ang imong naong. O nganong nga man ko'y appeal sa inyong mga sabot-sabot ni Poldo, ha? Eman? Tungod kay wa kay ikatabang sa among gipangbuhat karon. O isa man na, bahin pa na sa tong trabaho o tili na? Bahin sa trabaho. Ug mas gamay ang mahibaw, mas makaayo na itong tanan. O nga sa ato pa, kuyaw di kaayo ng inyong mga lakaw. Oh, kuyaw ning among gisudlan nga negosyo. Mahibaw raon niya kaniini sa umaabot ka mga adlaw. Ayaw na lang paghilabot na mo. Pero sultihi ko, kung nga dito sa ospital madakpan si Poldo. Tungod kay wa siya'y utok. Ug ikaw, ayaw na pagsigig pangutana. Kay milabad lang akong Klaro git kayo doon na sila kitakuan. Ako ra gihapon ning mahibawan, Eman. Joseph, okay na ba ang imong pamati? Okay naman. Dinhi ang doktor ka ganina. May mo ka na mukaon og humok ka pagkaon. Salamat nga. Buhi gide ko. Daghan pa na kinahanglan nimo, Joseph. Dili ka pa niya kuhaon. Ikaw, kumusta mo ka? Okay ra ko. Nagpaabot lang ko nga ikasulti kag tarong. Kinahanglan nga desisyon na ni nato ang bahin ni Poldo. Sigurado ka nga si Poldo ang nagsugosit man. Oh, siya gyud. Ug klaro kaayo nga gusto kaniyang patsyon dinhi sa imong kwarto. May nalang kadi kay diha ako sa CR. Joseph, kinahanglan magkasulti kami si Poldo. Kinsa man? Aray, kasakit ang samat eh. Poldo, Oh, di ka? oh. Ni agid ko. Ikaw gyud ang akong tuyo.
Gusto ko mangutana kung anong gusto ni mong patsyon ang akong bana. Ha? Nahibaw ko nga akong chance nga mapatay ko nimo sa atong dumog sa kwarto ni Joseph. Pero nganong wala nimo bata? Nganong gusto man ka nga si Joseph lang ang mamatay? Oh, Ako ang dunay atraso nimo, dili ba? Kita ang dunay kasabutan. Misaad ka na ako. Nga tabangan ko nimong pangitaon ang akong kaluha. Pero sa nimo gibuhat ako. Nanugo ka og hitman nga mupatay kang Joseph. Ngano? Sa husgado lang ta magatubang, ma'am. Oh, unsa? Doon na sa may atraso nako. Wa ko musumbong sa mga pulis sa inyong pagtiner nako sa inyong basement. Tuol kay dunay kasabutan. Tabangan ko nimo sa pagpangita sa akong kaluha. Si Salome. O gawas pa, ikaw ang misod sa bay. Wa na ko ikasulti nimo, ma'am. Pagisulti lang sa akong abogado. O gawas pa, tabla na ta. Sulti na lang sa tinuod. Nganong gusto nimong patso ng akong bana? Ha? Ngano? Wa na ko ikasulti pa. Oh, Kung imo ning dakon, ma'am, mag-abot lang ta sa husgado. Total, okay raman ko kung mapriso ko. oh. nagmata ka pa? Nagkasulti ba mo antong Poldo? Dili siya mutubag sa akong mga pangutana. Okay ra ko nun niya kung mapriso siya. Unsay tan-aw nimo sa sitwasyon? Hambot. Pero gusto dyo ko mahibaw kung unsa gyud iyang rason nga ikaw may gusto niyang patyon. Oh. Oh, Eman? Ay, nabalitaan ako ang nahitabo ninyo. Mao gamianhin ayon ko sa ospital. Kumusta naman ka, Dok? niya, naluwas pa. Naibaw ba mo kung kinsa ang nagbuhat ini ninyo? Nadakpa na ang usa. Oh, ha? Nadakpan? Kinsa man siya? Eman, okay na mi. Kami nalim musulbad sa among problema. Oh, ha? Pero gusto kong magkatabang ninyo. May connection ko. Mahimo nga tumaduot og maayo ang gusto mo patay ni mo, doktor. Salamat na lang. Pero, naibawa na si Dorina sa iyang buhaton, Iman. Misulti ba ninyo ang dinakpan kung nganong gusto kaniyang patsyon? Wa pa. Pero buhaton ko ang tanan. Aron mutug-an siya sa tinuod. Eman nga na ba? Unsa may nahitabo? Ganun kalit man lang kang panghasik diha. Pasagdi na ko na eh. Ayaw na ko taduga. Unsa may dili kang dugon? Ni aka aron manghagis lang dinhi? Unya dili lang ko mangutana sa rason nga ba? May problema lang lagi ko. Ayaw kong tagda. Unsa gani? Oh, Eman. Muingon gani ko nga ayaw kong tagda. Ayaw kong tagda! Shit. Nabuang naman tingali ning tawana. Init naman kay ko. Emel! Di mo! Mag-meeting na! Sabay mo, plano, boss? Kinahanglan makaikya si Poldo sa presohan. Abila mo pasagda na nimo sa prisuhan nga madugta siya, boss. Di mahimo. Gamit pa kayo nako si Poldo. Say plano, boss. Nakabati na mo. Kinahanglang makuha na to siya gikan sa presuhan. Sa di pa siya mabalhin. Sultihin mi si mo plano, boss. Okay. Mao kini atong buhaton. Hello, may bisita ka. Kinsuan. Dahil na, Chip. Okay, sir. Pus, dinhistory na. Salome, nangutan na siya kung anong gusto na kong patyo ng doktor. Okay. Mao kini ang buhata. Dawatan eh. Papel. Basahan.
Dopoldo, padadaan lang niya kag pagkaon din he. Kinahanglan magtarong ka na. Hunong na si mong adik-adik. Adto na ko. May giputo si Boss Iman ining kaming papel. Oh, tablitas. Imna ni aron ma-ospital ka. Oh, patay. Andam na ba mo? Yes, boss. Andam na. Kinahanglan makuha ninyo si Puldo karong adlaw. Yes, boss. Taguin lang una ninyo siya. Okay, boss. Sabang! Sabang mo! Sabang! Mamatay na ko! Sabang! Agad ako ninyo sa ospital! Sabang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!